What's up people? Hi mga koys, for today's video atay i-prank muna itong video nga ipakita nama kasi mga reaction nila kung kita nilang video ini tubag nila yung kita nila mga kanang naunga. Okay, unang atong i-prank ha. Kani Koys, atong tawagan ni Koys, atong tawagan ni kung tutubag ba ni siya. Tawag. Ya. Gipalong. Gipalong ya, gipalong. Atong tawagan balik, atong tawagan balik. Atong tawagan balik. Giprank ko na to siya. Atong tawagan balik. Atong tawagan balik. Tayong tawanan eh. It's a prank. Naka-vlog ka, oy. Klaro na to. Di-vlog ka, pakita ko sa nuwang, be. Magi. Burn out dire, burn out. Ay, kumay klaro. Ito, mga ka na. Ah. Next, katawagan na to. Sinamnam. It's a prank. Huh? Oh, na-prank to si Namnam Koys. Tingala si sa nawong. Unsang nawonga. Asa ka? Sige na, kasakay na kong bus. Bye. Yeah, bye. Hello. Hello. Sabi ko. Alright, alain na po nga tawagan na to, Koys. Kani. Tawagan to ni Koys. Tawanan eh. Sige ko na, miling mo na. Miling. Atay, napalangan ka do. Naunsa ka do.